Hello mga bata, magtuon na usab kita karon og bag-ong letra. Ang tumong niining atong pagtulo-an karon mao ang mosunod. Makaila sa ngalan ug tingog sa letrang N. Makahatag sa sinugdanang letra ug tingog sa ngalan sa hulagway. Makatakdo sa pulong ngadto sa ngalan sa hulagway. O makabasa sa mga pulong ug silaba nga may letrang N o tingog Ug karon atong balikan ang mga nakatuna na nato sa pagbasa. Sige, ikaw ang magbasa niini. Akong ipakita. Very good! Ug karon atong pagasugdan ang bag-ong pagtulo-an, ang letra nga N. Mao kini ang tingog sa letra nga N. Susama kini sa tingog sa mga pati. Mao kini ang dako nga letrang N. Mao usab kini ang gamay nga letrang N. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga Hers. Nipa. Nilugaw. Nigo. Nukos. Dunay mga silaba ug pulong nga anaay letrang N o tingog subaya ug basaha kini. Mga pulong. Basahon nato ang mosunod nga mga pulungan. Kuko ni Nena. Mani ni Kuya. Usa ka nota. Nuka sa mata. Kuna sa bata. Tuno sa nota. Ang mani. Ang makina. Ang mga mani. Ang mga makina. Basaha ang mga pahayag. May munyeka si tata. May makina si tita. May nuka si tito. Basaha ang istorya. Ang tasa ni Nene. Si Nene may tasa. Ang tasa ni Nene may mga mani.
Nikaon si Nene sa mga mani sa tasa. Sige, ikaw na sab ang magbasa. Tubaga ang mga pangutana bahin sa istorya. Isulat sa imong papel ang imong mga tubag. Ug pagkahuman niini, kuhay kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Okay, number 1. Kinsa ang may tasa? Letter A, Nena. Letter B, Nene. Letter C, Nono. Number 2. Unsa ang naa sa tasa? Letter A, mga mani. Letter B, mga ani. Letter C, mga mana. Number 3. Nikaon ba si Nene sa mga mani sa tasa? Letter A, oo. Letter B, wala. Letter C, ambot. Karon tubagi ang imong self-learning module. Sa parte nga, buhata. Isuwat sa badlist ang nawalang letra aron makumpleto ang ngalan sa hulagway. Tubaga usab ang parte nga palambua, dugang buluhaton. Lingini ang letra sa ngalan sa hulagway. Number 1. Nurse, pili ang iyang ngalan diha sa imong self-learning module. Number 2, nota. Number 3, natoy. Number 4, nukos. Number 5, nipa. Good job!